Daylin, unsa man ganay ka mo trabaho? Unsa man ang trabaho, aday? Sud sa bahay ra gud ay. Naa man gud ko'y kailangan nangitag katabang. Asa man sad? Sa Dumaguete. Unya, pila may sweldo ana? 6K, day. Sure day ba? Lagi. Unya, unsa man, mo trabaho ka? Ah, sige day, motrabaho ko. Oy, oy, ayaw ko panaghiri, ana. Kung gusto kang manrabaho at pananghid sa imong amahan, ayaw na ako. Ipanangit lang kong papa, ma. Ika'y pananghid, ikaw may manarbaho. Ay, naunsa mo din eh, ha? Nga nasaba man, oh. Ay anak nimo ay manarbaho kuno siya. Oh, asa man kuno ka manarbaho, Linlin? Sa Dumaguete pa. Tabangan man ko sa akong amiga nga makasud og trabaho kay may kailaman siya nga nangitag katabang. Uy, musuod kag pagkakatabang? Oo pa. Uy, mutrabaho-trabaho ka og bahay nga hilabihan naman imong tapulan, ha? Di magani ka manghugas sa imong plato din eh, sa imong gikan-an. Nagsalig ra magani ka sa imong inahan. Ilahi man ang naisweldo pa. Kay makugihan man kita ana. Unya, dinis ato, wa may sweldo pa Eh, be. mutubag pa gyud ay. Pa, sige na pa ha. Manarbaho na ko pa kay kapoy kisig pundo din sa ato uy. Ay, unsa man day, musugot ka nga manarbaho ning imong anak. Ay, ika'y desisyon kay amahan man ka. Nahala, sige, trabaho ay. Salamat pa. Maayo na lang gani kinisugot gid sa papa nimo nga manarbaho ka. Na, pertisan akong hangyo day uy. Pero maayo na lang kinisugot mo gyud. Maulagi. Ay, day, lain po'y ato ba? Unsa man ang mahimo na akong amo, buotan na? Mga maayo kay na silang tao, day uy. Unsa man? Dago na nila mga anak? Wa pa na sila anak, day uy. Ay, mga batanon pa day na sila? Oo. Sa akong paminaw, murag bago pa na silang namimyo. Unya, sabot ha. Igo ra ka na akong ihatod didto. Nya, mulakaw dayon ko kay napasabi ako'y trabaho. Okay ra day. Ah, unsa ganito'y imong tangan? Linlin, ma'am. Ah, di ay. Ay, ako sa di ay si Romana. Love, lakaw na ko ha. Oh, may kauban lagi ka din eh. Kinsa man eh? Ay, love, mo ni ang gikuha na ko nga katabang si Linlin. Ah, Lin, akong bana Lin, si Jaime. Maayong buntag, sir. Oo. Oh. Ayaw lang pag-share na ko. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Ay, kalain pod kun dili ko mutahod, uy. Amo biya ka nako. Ayaw lang pag-share na ko kay dili ko ganahan. Kuya na lang. Ah, sige kuya. Ah, Lin, pwede rin sab na mag-ate ka na ako. Ah, salamat ate, kuya. Salamat in taon kay nakatumang gyud kog amo nga buotan. Ah, magtarong lagi ko sa akong trabaho. Aron magdugay ko dinhi. Paliw ko sa tubig, Len. Ah, di ara kuya oh. Maayo kay misugot ang imong uyab nga manarbaho ka. Ah, wa pa man gugoy uyab kuya. Atik, Tinuod bitaw. Kagwapa nimo. Nga wa kay uyab. Tinuod lagi kuya. Wa pa gyud koy uyab. Mao ba? Ay, kung ulitaw pa lang ko no. Panguyaban gid ka. Oh, Kuya Jaime. Ah, di arang imong sweldo, Len oh. 8,000 na. Uy, sobra man ni kuya. 6,000 ra maghangak kong buwan din eh. Bayo ang kagkamo trabaho ko do buutan sa ka. Baga 8,000 lang akong isweldo nimo. Oh, Pero ay nagsaba ni ate nimo. Nga 8,000 lang akong gihatag nimo. Ha? Len, Te? Inigmata ni kuya nimo ba kung mangutana gani na ako. Ah, ina nga, milakaw ko sa iyo kay na ako'y meeting ha. Ah, sige te. Unya ikaw dali andaman sa pamaw ni kuya nimo. Okay te. O si ate nimo? Taod-taod na kuya. Ah, kaon na kuya. Ako naman giandam ang imong pamahaw. Maipag ikaw na lang ang akong asawa na. Kuya Jaime. Oh, Kuya, Lynn, gigunitan man ko nimo. I love you. Sa una ko palang pagkakita nimo, sa una palang gyud ganahan ako nimo. Katong bago ka pang miabot dinhi. Ha? Sugtala ko, Lynn. Gibuhaton na akong tanan nga malipay ka uban ako. Imo kong himuong kabit. Wa ko'y gugma sa akong asawa. Napugos lang ko sa pagpakigminyo niya. Unsa? Mamasugta lang ko. Ha? Ato lang ko ning ihilom ko ng atong relasyon. Sorry, Kuya. Pero dili ko musugot sa imong gusto. Lynn. Dili mahimo magdugay ko dinhi. Kinahadlok kong may buhaton unya nga dili maayo si Kuya Jaime nako. Uy, nganong mapahawa ka man dinhi, Len? Wa ka makauyo na mo? Okay naman, te. Buotan naman mo. Ganahan man gud kong motiwas og eskwela, tikod. Maong mopauli ko sa amo. Mao pa. Na, sige, di ka tayo sa imong desisyon. Salamat, te. Ginabalik din sa amo. Ay, naunsa man yung taon ko eh. Gimingaw man hinuon ko ni Kuya Jaime. Lynn, ang dagi sa nang imong trabaho diha, be. Di nagita nimo. Kisa maningita na ako. Kumusta? Kuya Jaime? Jaime na lang. Ayaw na lang, kuya. Ngano naabot man ka din sa amo? Tungod sa gugma. Wa ko may matang sa diya. Mipawa ka sa amo nga. Wa gid gani magpahibaw. Namingaw na ko ni Mulit. Minyo in taon ka, uy. Buwag namin ni Romana. Unsa? Ulit tinuod. Nakigbuwag ko niya. Kaya bisag unsaon wa gyud ko'y gugma niya. Napugos lang ko sa pagpapiminyo niya. Tungod sa among mga ginikanan. Jaime, Ug nakita ko lang ang babae nga matuod na akong gigugma. Ug kana mao ikaw. Usbon ako sa pagsulti nimo. Nga love ka. I love you. Mahimo ka nimo dawaton ang akong gugma. Ang tinuod. May pagtanaw man sad ko nimo. Pero, ako nang gipugan akong kagalingan kay may asawa pa ya ka. Ug karon kay buwag naman mi sa akong asawa. Mahimo na ko nimong sugton. Sige na lang, uy. Salamat, Lynn. I love you. I love you too, Jaime. Wa ko magdahom nga kami badi ay ni Jaime ang magadayon. Sa pagkakaron, 2 years na mi nga nag-ipon. Og wa sad siya mausap. Pinangga gihapon ko niya. Dili na lang ko utob. Og daghang salamat sa pataganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Linlin nga taga Tanhay, Negros Oriental. Uban sa awit ngayon kapangayo, awit nga nakulahan, Adore You. Gibuhatan og duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausab mga higala ug mga suking ti paminaw, pinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. Jerusalem ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. On with